So maigsuwag itong gisaulog karon ng kapistahan ni Maria ubos sa itulong nga inahan sa simbahan. Sa tuon ng pagbasa nagikot sa biyasa libro sa Genesis, may tugod sa kang Adan, kang Iba o sa bitin o kabildo nila sa Ginoo. Siguro ato ang tanawag pamalandungan, ilabi na kung maghisgot kita og sala. No? So kumusta man ang ato ang pagtanaw sa sala, o kung nakasala man kita, unsa man ato ang mga gihimo, ana ba ka ang tinuod nga paghinulsol, pagbasol, o bidawat sa sakramento sa kumpisal, o naningkamot nga makihiuli, no? Diha usab sa ato ang isig katawo nga din nakahimo kita og mga salaon. Kaya klaro mang epekto sa sala, no? Nga usahay di kita diretso nga moangkon, no? Ipasangil pa nato og laing tao, no? So mao ang nahitabo kang Adan, kang Iba og sa bitin. Kung din makaigsunan ni nato ta tungod kay kita nga tao sa post-resurrection event, ang ato ang makunayon nga pagsanding sa Dios tungod kay gi-conquer na, no? Sa ato ang Ginoong Jesucristo ang kamatayon ug ang sala. Tungod sa iyang pagpakamatay sa cross, kita usab naluwas. Makaigsunan diha sa atong ebanghelyo karon ang imahen sa ato ang mahal nga Birhen Maria diha sa tiilan sa cross nga diin si Jesus gilansang. So ang mahal nga Birhen Maria nahibalo sa propesiya ni propeta Isaias may tungod sa mag-antos nga sulugon. Ang mahal nga Birhen nahibalo nga ang mga pag-antos mao ang susi sa misyon sa iyang anak ug andam siya nga moapil sa iyang mga kasakitan. Sa panahon nga ato ang mahimamat ng ato kaugalingong mga pag-antos, kita adunay susama nga kahigayunan sa pag-apil sa makaluwas nga misyon ni Jesus pinaagi sa paghalat ngadto sa Ginoo sa atong mga kasakit, failures, mga sakit, kagulanan o pagbangutan. Sa panahon nga atong giusa nga atong mga pag-antos ngadto kang Kristo, ang atong paghalad mahimong takos para sa kaluwasan sa kalibutan. So mao na siya kung dura tay mga kaigsunan kauban sa pamilya nga hamtong na, tigulang na kayo, or adunay mga sakit, nindot siya nga ihalad nato sa Dios nga mahiusa kita uban sa magkasakita ni Kristo ug sa ingon anaa, malipayon kita bisan diha sa magkasakitan tungod kay sayot kita, no? Nga ang Ginoo uban ka nato ug diha sa iyang mga kasakitan kita usab nahiuban kaniya. So makaigsunan sa panahon nga gihatag ni Juan, sa panahon nga gihatag si Juan ngadto kang Maria, iyang gihimo ang tanang katawhan nga iyang mga anak alang sa kahangturan. Makaigsuon kaswerte nato, walay usa ka nato nga adunay inahan uban ang kadaghan sa kaluoy ug kalumo nga atong gihimo diha ni Maria. Ang iyang putli nga kasing-kasing mao ang pinakaanindot nga kabuhatan sa Ginoo. Si Maria mao ang maayo kaayo nga bunga sa kaluwasan. Ang kang Maria nga inahanong kasing-kasing magulanon yet kahibulungan puno sa gugma para sa Ginoo ug para kanato. Ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria na puno uban sinahanong kalumo ug kaluoy para sa mga tao. Si Maria nag-antos para sa makasakit sa iyang anak. Mga igsoon, mag-ampo kita sa itong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan, nga magdala ka nato ngadto sa iyang anak. Punon ang atong kasing-kasing uban sa gugmang nga nagdilaab, putli ug gugma nga misanag nga nagdasig sa uban nga moanha kaniya tungod niining gugma. Ug unsa may hagit para kanato mga igsoon, maghalad o ginagmay nga sakripisyo sa gugma para sa Dios. May nagbalihog pa sa katalibanong pangabot.